Mamahaw ta guys, nga mao na itong sudan o gimarinate ko na kagabi nga napoy so sa siumay. Itong kanon. Ano mabuka? Hindi na siya jadi mabuka. Ngati. Marang kayo. Sangga siya ng wire. Sangga wire. Ubuton siya na ano yung wire. Kamatino na biya na siya unang naman lang. Hindi pa. Mamahaw ta guys, walay klase ni Koreana. Bintoy pod walay klase, si Raymond wala nagtrabaho kaya nagpa-enroll kay klase na nila karon sa Bagyo! Bagyo! Nila ang klase karon sa 21 mo na enroll sa siya. Kabuang mo ni si Koreana hindi. Magsiyan ako. Ay! Nati. Mak, may spot na. Kada kayo, ma. Ayun. Karon nga lang na imong ispat diha. Ay, di na ito kita dapat ng-ispat dahil Di maguba na, be. Maguba lang na ibutan na to. igo lang ito dahil sa motor zero kadagko mo. Motor Tuntutan guys, nga kuan. Alang. Liyo kayo. Lahat. Wala. Mo yung kaam-am. Karang nilo dito. Sorry, hindi ba kayo? Ay? Kumbaga kuno kay nanawag. Ganun. Di ba? Oh. Ganun mo na yun. Ako na natin na lang. Yes, ma'am. Dadan. Dadan ni dadan. Dali, bigpok, ma'am. Oh, ma'am. Alam mo, ular ako nagtuti ka ma'am kay Bon, ma'am. Ako lang sila tawagan, ma'am, nga bata dito sa bilaran ng merkado, ma'am. Gapo na sa ako kapag niya bata, ibutak na ka. Ayaw pa yung bata. Ayaw ko ba na. Ayaw mo, diba? Ayaw mo. Hindi ako kapag sa bilaran, diyan sa inyong bilaran, wala mo tayo mo, limor mo ba na ata? Wow. Ano niya ba? Oh, ako lang sa inyo. Ma'am. Kurang sa lalong. Masisay. Ha? Nahawag na. Nilagawin ko bata eh. Dito sala. Hindi na hindi yun. Ano mama ni mo? Ano mo ni mo? Iya naman din sila pamahaw guys. Pabalitin niya. Ah! Ito ang yun. Hindi. Kabot ang kabot. Karawon. Sama ko. Mahal ka. Gabi nga. Dugay ko nakakatulog mintras wala ko ng hurot ang kutyukan. Daghan kutyukan gabi. Nara gina dedo ba? Ang jawa man lang eh. Tanawa paglami din. Nakonit lang mo. May nak. Wala lagi klase gini pa kasabot ko. Baka magpiko ulit kagyapon ka. Gini ko lang niyo eskwelahan. Akan mo sa dito sa mga kantas. Sunod ako. Wala may mga sige mo order ma'am niya. Kaman nga Sige na kagyapon mo tong libre. Ayun na to ba? Bara daw ko hatod nang basta sige libre. Nambol ka na yung single sa kanta sa nanso. Mga bata dito. Dading ding. ang to kan onay mo nadala. Yan daw kan dito. Ano dito daan? Ano boy? Wala na. Ulang.
Unik yun ah. Ito nga ko. Ano na ka? Unik lagi daya. Ano na? Hindi sa kasi. Umana ka na eh? Kaya ka naman. Lumay lang mo. Bambang lagi ka brief boy. Lumay bro. Aha. Ay, pulsa pag lagi. Eh, habrak mo ka Ay. sorry lah. One word mana. Ito ba? Paligoro deh. Kusmak ka na. Dili pa sumbon sa eskwelahan kung wala ikot mo. Ay naman. Kung wala pang kusmak, bayan sa ito. Wala yan. Ganyan na kung na ba yung mestra? Yang agdala yung mestra sad. Agdala yung mestra, dili. Dili. Kana, di mo sukutan siya sa lingko. Mga wala na din ikot lang ng ano yung dito. Ando na ninyo po yung mestra, kung tanong mo po diya. Iya. Ikaw ma'am, pangarta na ganyan mo ba? Kung kami di pakadala yung sukutan niya, ikaw di mo di kagdala. Kung magsabay na kay bayad 20. Oo, di. Pagkabay lang niya maestra, sukutan na nimo. Baglis ka sa niya maestra, ay mo sukutan, saba-saba man sa kamang. Sa badong. Buhok mo na ako ng biraan mo. Ikaw mambo, dahil ako baon. Hala pa nang pangulit ka diha. Sige ka lang galing kastos dong. Buhok mo na nako. Dili man niya, di man sige tayo ako. Tulong ka nga. Dadan, akong gagawin ni Kamod. Kaya mo ay. Dadayan! Bukod ka. Ya, bro. Ay, kasi nagbaklay ko na na, katawaha ko, na naggunong, tawag ko na Jujoy, Pagkatapos niya, ano yun, ni Jujoy na. Mahal ka! Mahal ko nga. Go! Hapit now! Na! Ngapit na ko na! Wala ka na maluto. Sibog. Tuwag bet ka buya. Yung. Matuwag bet, sabi niyo mag nakasandiganan. Eh, pag hilabti na ilang kamera. Atay ko, sumukulat tayo niya, sumukulat sa ako. Mama, pupo. Ma? Dapre, dagan na pagkuro mo na ng hunghung-hunghung. Na, lupang. Ako, nagkaso yung mga ng ulo na. Pangugas gamot. Hanggang kamot sa inyo. Masigang na ako. Bundang na yung kwan mo, wala na. Nakadaan na ako. Nakadaan. Tungkol sa buhangin ka. Huwag ka sa lirid, ano? Kuman na. Na, buwan na. Buwan. Gusto kayo buwan gabi noon. Ito, bilang pamatiran kayo kung saan. Tungkol sa amin. Ang dapat pa.
Pwede mo kayo nagpapagpapag. Doy kaya sa akin, Antonio. Urot. Wala. Hmm. Ba? Ang katong mga habukan ako, wala nang hangga. Kukuha na mga habuk ko ah. Boy! Wow, grabe boy. Klase. Wala lagi. Nakulit talaga ako ba? Hindi, Rebe, bakit? Tayo na. 11 eh. Yakapon ko ito talaga. Marag sa mga? Kaon pa nga nagto, kaya tulog. Dere na yung karang de. Dere. Karang daw, karang. Eh, sino ka na ba? I-post na na. I-post na nabi, bes. Kaya Hi guys, mayong udto sa inyong tanan. So ngayon, maulan dito sa amin. Maulan pa rin. Unya, na-burn out. Unya, wala pa ta naka-upload. Unya, diyan na ma'am, nag-abot na ang imong gipa. Dala sa ako ato na ning i-unboxing. Og daghan kayong salamat dani ma'am sa blessings nga imong gihatag sa ako Blessing nga bungga kay ni nga blessing. Sila, sabi? Charang! Oh my God! Pagkabungga gid kayo guys. Ug daghan kayong salamat ma'am sa blessings nga imong gipadala. Pagkasanaol. Atong ilisdan ni atong gold. Pagkasanaol balang gyud. Dili magsigo. Sigo. Saysay gini pa ingon. Sigo, eh. Hugot man. Sa manong. Ayun isa. Yoshi. Orange, kilo. Pagkasanaol guys. Kapilan ka boy. Daghang kayong salamat ani ma'am. Orange ko? Imo ka sa butoy. Handa pagkawaw gud kayo guys. Sip siya guys. Tidak pasangandahan kay ito nga. Inyo pasangandan na karena ni kami wa ni sa kamera na. Larire. Tahu ni larire itu apa? maaari mo. Ang gut, kasi lang nanay. Siapa balik kong gamit ng KTF. Hindi ko sa ni lalo. Hindi mo gusto nila. Tahu jari di. Ri tahu jari. Bener dia. Dia apa dia Arios. Jawa. Kalau menggunakan rumah kayak kamu tahu ini. Sana all kayo guys, natay kuan. Natay. Ay, ibang ako na yun. Minit yun. Di magkakaw-lakaw ta na anay taring-taring sa tong liog sa tong dalunggan. Nagdiner ta sa balay di ta kinang nagsuot danhi. Pag maglakaw ta adi natay adi ang sigo sa dalunggan. Nabaw ni pagkabali. Kasi, ang tibili na ito, lagyan mo na rin. Sila uban yung mama. Sila kapor, sila tanan. Kasi lang iba. Ambot ng iba. Oh, Kasi nang iba dito man. Ilan ni Dilo doha. hindi? Ilan ni Dabaya lang mo sila pinumugan dito. Sila ito?
sila. Sayo. Ay, karena dia lang po ko umur mo dito. Daghang kayong salamat ani ma'am, naabot na duha day siya kasit ang kuan. Sa kanilang isa may akong gi-try. Ay ganahan ko kuan niya. Kumawa ka sa dilaw. Ito naman yung nagkapura ba yan sa mga Kaning isa ako ning ihatag ni Saysay. Isa. Ito ning ibalik guys kay hindi ba nato si pinanglat sa utong nga narata sa balay so ako lang gitry. Namahaw med ko. Ingat ko nga. Mo to nga. Di kami sa bahan. Kabay ka nito. Ang princess nagkakulong. Huwag patay. Kulang ako. Pagkatulog na. Huwag kaya. Wala na pagkatulog eh. Tidak mencintai pula. Tinggal yang membunuh dan itu apa itu. Naik surut. Naik surut bos. Unjuk. Nak kulirit. Pampers lang dito po i-rate ng iskila ka. O katan day. Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. So karon mag-adto mi sa sapa. Among isoroy si Princess sa kuan. Among lansunisan. Taag ta dito. Kay para mala. Para maswita sa tanay. Nya magtuba man dahil mig saging. Magtuba mig saging then. Nya wa pa po sad si Princess nakaanhid-anhid dapita. Ha? Nadi sa pa dire. Diha. Sapa nga ay ara magbaha kung mag-uwan. Doon ka din si Tatay Dandan mga anong gapalit ko an. Birthday niya. Sa Domingo niya ihil. Naam din ang kadaghan ni guys, oh. Wa maharbis. Kung mana nato nagharbison kung magmahal-mahal na ang kilo kay daghan na ba day nga bunga, oh. Pero daot lang. Kaga Wa ko kitag nang ka direng wa ay kuan tarong. kagahapon ay nagmalit og nangka gahapon tag 2 ang kilo. Na kini siya basing ugma mag 4 na. Agwantahon na nig panuba da ni puhon. Ay din hite na puno ni sa lansunis tanan-tanan gani, oh. Nagbunga na sa ni danhi. Saan man naman na, ah? Bin akong ikaw ang tuko. Katong ng pagbunga. Wami naka. Tara. Narana ri, bantay ri. Langgam. Tak siwin si langgam, oh. Tikling. Nawin, katong sugbawin. Natora. Maragting. Ayaw hawin. Ayaw akoy. Tapulan na si Iwin. Sana ka ito nagpaingon. Sabi ito na ganihan nagtingugo. Tapulan kay yung pagbunga daning lansunis daghang kay bunga kaso lang kay igo pagkuan giuwan
Nya pagkauan eh. Nangalarag. Muto nga nangadagdag ang bunga. Kuan ni siya dani te sa isintan ni kapunuan nga lansunis dinhi. Ay ni puhon inyong bahin-bahinon kay dinhi di man sa ni mabalayan dinhi dapita kay sapa man. Di sad maayo ni dinhi balayan kay nakatesting na migbalay dinhi sa una. Way nada. Magyagi-yagian man. Tama na rato sa sapa ang kuan. Tora na to baro saging baro. Pila ka tuig mahaya magkuan ng kon ma. Pagtanom na mo dani kay si Mumon kuan pa. Tuig man siguro kapin or wa pa ba to si Mumon nagtuig. Nya bag-o pa ni nagbunga. Nagtaginhos man siya bunga kay nagtaginhos ni siya bunga kay wa man sa ni nadungan pagkatanom kay tigi-tigi akon kuan man pagkatanom ma. Nay nagtaginhos. Nagsugod nig bunga kay murag 2020 na rin da 2019 2020 na da kay tuwa na mo ko sa kuan agay hasta ning lakatan riyo 2020 na ni siya nagsugod pagbunga na kani dani puhon ugma man ni inig pamunga dani kay sa katuig kay saram sa nigbunga inig makaharvest mo na mo na inyo bahinon dayon kay di man na ninyo kay kung inyo sa digbahinon nga yuta nga kuan ay hiyahay kay itong makaangkon ang dinhi sa daghan lansunis kay ang kasagaran lansunis na raman diha ato ra ring tanuman sa mga prutas kay para puhon kung kamo na lang mga bilin na mao ni inyong bahin-bahinon ang bunga pag ting pamunga na. Guwang na ri ba? Dugay man gud naka kuan dani ang kaning lansunis kay prakata man dani una mo gitanom. Nya ang lansunis na aga kuan siya sa kuan kay kanang landong ba? Alagi. Kay daghan man prakata. Na pag nakating sa prakata ay ha pa din siya nag kuan na dayon. Beri nang kuan. Gamiton mo kuno ni lingling ngayon kanogan kay jarak na siya. Na, wa pa tani mo nagituba 31 pa laga-laga. Wa hurot na. Di pa naag-abot sa 31 hurot na. Di pa mag-abot sa 31 na wa na hurot. Kay nutrition month ba na sa 31 baya. Angkat. Katong nangabilin nga bunga, nahurot ra gito siya sa kaon. Jam sa tong tagdi sa kilo Tagjis ra sang kilo. Tamis ra ba kini nga buhahan te? Sino mangga? Mangga. Agkaw na sa tadani kung agbunga niya. Hapit na ting bunga dani. Ingon na to kahabog ako na tagukan nga mangga ting harvest ba. Nagsaka ka? Oo. Sa balingan sa. May kwan si Kapon dia papa. Saka magmanggahan niya. Puro ka manggahan good. Kanay laging wala to mong lolo-lolo. Ba may adto dito, ngawat ning mangga yatay gumagabaan pamistigo. Hulog ka hinoon. Mataga ko may ingon may di may mangawat ako mangayo na niya. Ay, nahinugan na mga hiday na Rio. Nahinugan na. Nahinugan na oh. Nahinog sa kuan. Tubaw na niriri kay aron nato ka isnak-isnak.
Idugno sa halang. Idugno sa halang. Dala ang payag sa unaw. Hadap ito. Tunga-tunga. Dana diha. Dinhi ito namatay sa dito yung kuan lagi kung magwang pa ni Raymond. Dinhi mang payag sa una. Away nada dinhi balayan kay. Ano guys? Natuba. Basig nay bunga daning lubiri atong ipuan. Haghangaron ta. Manami og tuba sa saging. Na paingon na pod may panguli. Paingon na pod may ag-uli kay agpangas pa man na siya sa bukid kay manigway sa baka o kabaw. Ito ara man po dito yung kabaw. Ito ba tag saging nga lakatan guys. Ang hinugon. Diri ng hinog dani di na tamang palit sa. Ang iya sang kakuan dani ko danha sa hilido ka nang nailabat danha sa taman. Dito po din sa sapa. Ganun din ang sudlo. Lahi na sa na diha. Wala nang sumpay dito sa babaw tong dito sa to. Babaw dito sa tong balay. Nagaba pakahoy dani kuan mo. Ang gabas. Atong gipayag ni Auntie Mercy dan hindi to ah. Sa pa. Aging gato lagi agplano pud kan. Payag anak ko pang kuan natro kanto mercy. Payag gumalo. Ano na tan apa kami naghalin ka? Bilang tanong magsiga ba na pa? Agdungan ta ba man minimog ipaw na nagdungan ta pag anhi din na. Ha? Uy, kuan na sa tanungan dami sa konti. Landong na. Dapat yung kanang durian kanang kuan siya sa init ba? Bansa ada siya. Ganaan naman di siya sa ano, langgam mo. Nabot na mi guys, nya gipang sipi na ni Riri kay atong isulod sa sako kaya para mahinog dali ra mahinog. Nahinugan na gid siya pero gikaon lang sa kuan. Langgam dili na bugtok re. Ay basi. Pasana ka na. Nagpasana ka daw bugtok di ay. Na isulod na ni Riri sa sako. Danlog dito re. Bukid. Ay uban ang ta kuman. Ay dito ila mama. Kunin mo dito, balik lang ka tigoy baka. Kay manguha guro mig pako dito. Sulod na na sa sako kay kung di na isulod sa sako, sure na sa manok.